Gingong nalisuan sa pangisip ang lalaki nga nangawat og prutas sa avocado ug nang hostage sa usa ka buros. Kini ang gibutiag ni Police Captain Geoffrey Taghapa, ang hepe sa Dangkagan Municipal Police Station, atol sa eksklusibong pakikinabi sa XFM News Team. Nakahiagom na og naliso iyang pag-isip. Kay makita man namo karon aduna mi picture ko sa inyo nga naghubo siya sa kuan, pag-abot sa prisuhan sa silda, ibunal niya ang ulo o dayon naghubo sa tanan niya una mong gibantayan karon kay masigod siya may tabo niya kay iyang ginabunal ang ulo sa semento. Kahinumduman nga nahitabo ang insidente sa pagpang-hostage pasado alas 3 sa hapon niadtong Pebrero 24, 2026 sa Purok 1B, Poblasyon Dangkagan, Bukidnon. Dugang ni Taghap nga dili na unta padakuon pa sa tag-iya sa avocado ang hitabo apan mag-atubang na hinuon ang suspect sa patong-patong nga kaso human kini ng hostage ug nakaangol pa og duha ka mga pulis dihang armado kini og mahait nga nagiban. Guol lang no kay ang tag-iya sa avocado ta idalon sa sentence kay mag-istorya lang sila. Panidagan siya. So, ito'y plano nga kuan padakuon ron ta ang iyang gihimo pero nahimo man siya og laing krimen. Duman adto nag-hostage siya dayon kapag sabdo sa mga pulis nato. Resist dapat ay mga pulis nga officer nga na-injured, incurred injury kaya ang pag-resist. So, madugan na po yung kaso. Hinuon anaara sa mayong kahimtang ang biktimang buntis. Samtang temporaryo karong gikustudiya ang suspitsado sa Dangkagan Municipal Police Station. Mga katropa, para dili ma-stress og dali kapuyon, mag Premium D3 Soft Gel Capsule nga good food supplement for you. Ang Premium D3 o ang Vitamin D3 usa ka important nutrient alang sa overall health. Mohatag kini og kaligon sa mga kaunuran o kahimsog sa kabukugan alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilo Tabios, XFM News.